Sus, katulog na dyan ang panumay ay. Tukong kahan ako nit, dahil ihulog na ako sa tuong. Meaning, wala kang abat, di ka anak. Samok lang ka sa akong kinabuhi, bataa ka. Sus, paita, batiag na ako sa akong anak. Giunsa ka paghimo sa akong bana? Wala ka naghuna-huna akong bana og manananggal paghimo namo. Mao ni akong anak murag manananggal. Ita sa akong anak. Grabe jud ka batiog na mo. Sus! Tuwa na sad bago pa ipatutoy. Nangayo na sad. Purtir pa rin batiag na mo bata purya ka pa. Sus! Bago pa ipatutoy. Ikuto na sad. Napinaw nga murag lakaran sa agda. Natay tugod ng lapaw na. Tingwalan. Anak baka na ko ni. Nagguwang naman kayo gagawin. Pakita ni bata ako. Bugi-bugi puting. Bati. Agnaw. Bati. Di ka ikaw. Dali nga rin. Bati. Agnaw. Uy. Hindi pwede surusuroy. May tangkalon. Hindi pwede gawas. Taon-taon maglutumod. Buwa nga. No? Murag tiguwang pa manin ako ng bataa. Usa pa man ikabuwan. Sakto na, uy. Sige lang, tutoy. Sus! Katulog na dyan ang panumay ay. Tukong kahan ako ni. Dahil ihulog na ako sa tuong. Wala kang abat, di ka anak. Samok lang ka sa akong kinabuhi, bataa ka. Igutom na sad ka. Pulya-pulya ng bataa batik kay naong. Karong pag-ipatutin, igutom na sad. Dali nga eh. Pay naong ay. Dali. Di ate mo, ate mo.